Salamat nga ni ana pod ako nakahigayon sa pag-discuss bahin sa mga panglawas. O ganing topiko nga akong i-discuss bahin sa mga sakit sa kasing-kasing o ang mga ugat, mga arteries o mga veins nga paingon nga to sa kasing-kasing ug nagadagan pa layo sa kasing-kasing, no? So mga update ni ug unsa nga mga sakit ang atong diskasan. Unsa man akong unahon nato ang objective ug unsa ang mga katuyuan niini nga pagtuon, no? So atong hisgutan kung unsay gihubit ang sakit sa kasing-kasing, unsay definition. Unya unsay hinungdan. Number 2 sa cardiovascular diseases or in layman's term mga sakit sa kasing-kasing. Unya ikatulo nga objective or mga katuyuan unsaon nga malikayan ang mga sakit sa kasing-kasing. So makita ninyo din ha nga naay picture sa kasing-kasing, no? Naay ang blue ang ugat na nga nagdala og wala pa na siya oxygen. So ang pula mo ng arteries, ang blue mo ang vein. So ang pula naa na siya ay ang oxygen kay bali gikan na sa baga nga naay oxygen maayo paingon na ngadto sa imong lawas or ngadto sa imong utok. Mo na siyang gibutangan na nako og picture diyang apil. Okay. Ang unsa man ang sakit sa kasing-kasing or cardiovascular diseases, ato nang unsay definition, mo na ang mga sakit nga nagaapekto sa kasing-kasing o mga ugat sa dugo. Lakip na ang coronary heart disease. Kanang coronary heart disease, kanang coronary artery, mo na pinakadako nga artery or ugat sa atong lawas nga nagdala og dugo gikan sa kasing-kasing ngadto paingon sa imong lawas, no? So coronary heart disease mo na mabarado ang mga ugat nga mahimong hinungdan sa atake sa kasing-kasing or sa stroke, mga depekto sa pagkatao or nausahay gikan na tao na nay problema na depekto or congenital defect sa kasing-kasing. O ang sa kasing-kasing ang sakit sa gawas ni ana napoy mga peripheral arteries, ang mga gagmay-gagmay nga mga ugat nga gikan sa kasing-kasing magsanga-sanga man ang mga ugat ngadto paingon sa imong tiil nga sa imong kamot, no? Sa imong mga organs, kidney, sa imong spleen or tinae na magsanga-sanga na sila. Og diri sa nganong na gusto gyud ko nga mag-discuss niini kay dinhi bisan sa US kapin sa 800,000 ka mga tawo ang namatay sa cardiovascular disease matag tuig diri sa United States. Bali usa kada tulo ang mamatay bahin ni ana related sa cardiovascular diseases, no? Og ang sakit sa kasing-kasing mahitabo kung ang plaque tingali yun maka dungog mo ni ana kanang naay nibagtik or nakababag sa imong ugat. Kanang plaque kombinasyon na siya sa tambok katong atong hisgutan atong una nga mga cholesterol, triglycerides, ang bad cholesterol, unya mga calcium ug uban pang mga sangkap nga makit-an sa dugo. Naa na sa mga ugat nga makabara kaning mga mura baog kanang ang tubo sa tubig ug naay pananglitan na bato nga nakabara o naay ang mga hugaw, ang mga lumot nakabara dinha sa imong ugat, maglisod nag-agi ang tubig, no? Mao po na pareha sa sakit sa kasing-kasing naay nganlan nato og atherosclerosis. Atherosclerosis mo na siya ang mga plaque nga nakabara na mamilit na sa imong bungbong sa imong ugat. Nya ang plaque makaminos kung naanay bara, naanay nipilit sa imong ugat, maminos na ang dagan sa imong dugo sa imong ugat.
Unya kanang dugo ra ba nato, ang pula nato nga dugo nga nanggikan na sa kasing-kasing kanang mo distribute na nga to sa mulawas, mo na nagdala sa oxygen. So kung kulang na ang moagi dinha, mo nang usay maglipong-lipong ka, usay ang imong part sa imong kasing-kasing maughan or ang part sa imong utok maughan kay kulang og sa tubig pa kulang og bisibis ang tanom, no? Mao nay makahinungdan sa usahay makadungog mo og angina na ay chest pain or angina pectoris. Usa na sa mga hinungdan kay ang imong kasing-kasing naay part nga naughan, kulang og bisibis sa tanom or kulang og dugo. So kana nga part din ha mulakaw ka or na kay exertion or mudagan ba karon or mosaka ka sa hagdanan kay kulang man ang bisibis ana nga part sa imong kasing-kasing mo nang mag chest pain, magsakit man akong kasing-kasing bugat maglisod ko ginhawa. Mao na siya kay kulang man, no? O kulang ang bisibis ngadto. So mausa na po na hinangdan nga makaatake sa kasing-kasing. Unsa man ang stroke, katong ganina atong ginganlan og mga atherosclerosis or coronary heart disease, mo na siya usahay usahay kadungog pud mo og heart attack or myocardial infarction. Mao na siyang lain-lain nga mga klase, pero related na siya sa imong kasing-kasing. Pero kung ang stroke is bahin na sa utok. So ang kasing-kasing magdalnapoy ugat nga ngadto paingon sa imong utok, no? Kalabanan dinhi ang imong ugat din ha, magdagan ngadto. So kung ang imo po dinhing carotid arteries, kanang carotid arteries mo na nagdala nga mga ugat gikan sa imong kasing-kasing paingon sa utok. So kanang kuning carotid arteries nimo din ha, barado po na siya, mao pud na kulang pud ang bisibis sa imong utok, na po yung mga ughan, mao po na makahinungdan og stroke. Og 80% ang hinungdan mo nang giingon diha ischemic cerebral artery, kulang ang naay part sa imong utok nga naughan. Naapoy stroke nga klase 20% ang hinungdan hemorrhage sa utok. Unsa man nibuto ang imong mga ugat, gagmay ra ba kay ni mga ugat sa atong utok, mura lang ni usahay og kanang nipis atong buhok or tingali magamay-gamay ni ana. So unsa may mahitabo kung pananglitan ang imong ugat pa dinha na barahan pa or ang imong pressure, ang imong blood pressure taas, so mabutog yun ang imong ugat. So mo na yung stroke, nag-hemorrhage. Ang imong utok kung nag-hemorrhage, kana nga part din ha nga nagdugo, mo po na usahay makahinungdan nga mag-paralyze ka, no? Sa imong utok, like most pinaka-common kung ang imong left side maoy nabarahan, ang imong right side may maapektahan. Napoy opposite man eh. So mao na nga ang atong bantayan na ay daghang mga hinungdan. Ang number one gyud is either high blood pressure or atherosclerosis na barado ang agianan sa imong ugat. So mao na atong gihisgutan natong una unsay mga hinungdan. Unya ang kani nga topic ko ako ning gibahin og kaduha kay taas man. So sa sunod nga ako nga discussion ato nang tun-an kung unsay mga hinungdan og unsay paglikay, no? Unsa atong paglikayon. Now, ang atherosclerosis mo na ako na-discuss na nako ganina, responsible sa hapit tanan nga mga kaso sa coronary heart disease. Unsa man ni siya nagsugod ni siya, moingon ta usahay nga 50 naman akong edad or 80, wa naman ko magkaon og karne. Tingali mga napo na tingali ko katuig, wa na ko magkaon karne. Pero dinhi sa libro aning up to date nga libro 2020, bago ni siya nga edition. Nagsulti gyud na nga nagsugod pa, naghinay-hinay na og pundo, minganlan pa lang na og fatty streaks. Mura og magagagmay lang na nga mga og sa buhok pa mga pino pa lang kay na nga mga ugat aw nga ng mga tambok. Unya nagsugod pa na siya sa pagkabatan-on nato.
So kung atong tan-awon sa pagkabaton ano, kusog na ta sige kaon og karne or mga tambok, no, anam-anam na siya nya mapilit din ha. Unya hangtod nga mag-anam-anam mag-uswag ngadto sa mahimo na nga plaque pagkahamtong na nimo adult hangtod maghimo na siya og dako-dako na pud nga kanang nga na natog thrombotic plaques nga maka hangtod na maabot ka hamtong nimo or mga idara na ta or pagkaedad mga ulahin na sa mga kinabuhi like for example mga 70 years old dinha na mopurma na gyud na siya. So pero pagkabatanon pa nagsugod na siya. So maayo gyud na gi-encourage gyud nga bisan pa mga batanon, mga bata pa, mga youth ato na silang tambagan nga maghinay-hinay na mo di kay ingon nga adto na ta sa pagkaidara na nato hamtong na usa pa ta moundang ato na nang hinay-hinayan og explicar or atong advicean atong mga batanon. Now, ang nagtan-aw po sa statistics kay kaning sa atong South Asian Division o Southern Asia Division, no? Ang mga countries nga nag-involved niini. So number 1 akong gibutang ang statistics sa Philippines. Ang number 5 upper nga hinungdan, 5 nga nakauna nga manghinungdan sa kamatayon. Ani nga mga countries, no? Sa Pilipinas, makita na nimo nga ang mga hinungdan nga bahin sa kasing-kasing ako nang gipula. Kaya aron makita gyud ninyo nga sa halos tanan nga mga countries like for example sa Philippines na kanang ischemic heart disease gihapon na kasing-kasing cardiovascular CVD is cardiovascular disease apil siya sa first 5 nga cause of death ang hinungdan sa kamatayon sa Pilipinas. Kanang neoplasm mo na lain-lain nga mga cancer, pulmonia, mga sakit nga lagay sa respiratory infection. Pero makita nimo nga first 5 na agyo na. Malaysia, makita gyapon ninyo ischemic heart disease, pneumonia, cardiovascular diseases. So mao gyapon sa Malaysia, sa Vietnam mao gyapon stroke, ischemic heart disease. Halos tanan nga mga bisan sa Asian countries naagyud first 5 ang problema ang kamatayon tungod sa kasing-kasing either na stroke or heart attack, no? Vietnam mao gihapon mga bag-o ni nga mga statistics. Indonesia 2018 nagyapon stroke, ischemic heart disease, unya na po diabetes first nila nga 5, cirrhosis kanang cirrhosis sakit na sa atay, nya tuberculosis sa ila. And then Thailand naapod mga cancer, sakit sa kasing-kasing apil gihapon ug upan pa nga mga sakit nga mga diabetes pero sa Thailand ang first 5 gihapon nila naa gihapon sakit sa kasing-kasing. Bangladesh mao gihapon no 2018 naa gihapon ang first 5 naa gihapon niya ang ischemic heart disease, stroke, pero ang cancer mas taas-taas pa nila og respiratory infection. Kani sa Brunei 2017 mao gyapon coronary heart disease, nya napo diha makita nimo ang cancer, ang stroke, diabetes. Sri Lanka mao gyapon coronary heart disease, stroke, diabetes. Singapore naa gyapon ang pinaka 5 or the highest 5 cause of death almost sa tanan nga mga Asian countries. Laos naagyapon ang stroke ug sakit sa kasing-kasing, ischemia naagyapon gyud. Mao na nga gibati gyud nako nga maayo gyud nato nga i-educate ang atong mga katawhan kay kita nag-unata gusto nagsulti ang bisan si Ellen G. White, no? Dugay na pila na katuig ang atong panglawas mao gyud na ang number 1 nato nga ipasabwag sa mga tawo pasabot nga aron nga ma-healthy ta atong bantayan ang atong mga pagkaon, ang atong lifestyle o ang atong pag-alagad sa Ginoo kung maayo ang atong panglawas
makatabang pud ta before ta na makatabang sa uban mga tao ato sang tabangan atong kaugalingon. So ako ning padayonon para sa sunod nga lecture ato na didtutun-an kung unsay mga hinungdan ug unsaon nato pag-prevent nga dili ta magkasakit ni ana o pananglitan na ana kay sakit sa kasing-kasing unsa pa may atong mahimo nga maproteksyonan nga ug na pananglitan na-atake na ka. First nga heart attack, usahay dili pa kaay na siya grabe. Ang magtika grabe na kasunod-sunod. So unsa may atong buhaton nga sa dili na mautruhan, di na maosban ato nang hisgutan sa sunod nga panahon. Okay? Salamat og ako kang mong ihatag sa kang pastor and attorney Eliezer Sakay sa sunod na nga mga topiko diskusan. Dalaygo ng Diyos ang tanan nga karon makatuon na usab kita sa balaang pulong sa Diyos. Daghang salamat Dr. Blair sa imong health lecture. Karon mo adto na usab kita sa atong importante nga pagtuon bahin sa atong kaugmaon. Sa atong tema, ang Diyos ug ang atong kaugmaon. Kita magtuon bahin sa Diyos, kay ang balaang kasulatan nagtudlo bahin sa Diyos, bahin sa tao, bahin sa kaluwasan, bahin sa iglesia, bahin sa Kristohanong pagkinabuhi. O maingon man sa katapusan mga adlaw, unsa ang mga panghitabo sa katapusan mga adlaw. Natunan na nato ang pulong sa Diyos. Ang bahin sa Trinidad, adunay nagtuon ta sa Diyos Amahan, Diyos Anak ug Diyos Espiritu Santo. Atong tunan karon og unsa ang paghimo sa Ginoo ni ining universo o paghimo niya sa langit ug sa yuta nga atong gipuy-an. Kini ang atong pagtuon mudapon ni nato sa sunod nga semana, sa sunod nga nato nga pagtuon nga mao ang bahin sa paghimo sa Dios sa tao. Daghang kayo ang atong pagtulunan nga makuha gikan sa palang kasulatan nga makaingon ta nga di man day na mo kaino ko og maon na dili man day na mao ang naa sa balaang kasulatan. Pusa aron masiguro ka sa imong kaugmaon ug masabtan nimo ang imong kaugalingon giyon sa kapaghimos tao unsay mahitabo sa tao inig kamatay. Asa siya paingon? Asa ang kalag? Kini niya nga mga pagtuon klaro kay sa balaang kasulatan. Pusa atangin ninyo ang sunod nato nga mga pagtuon. Kay karon magtuon ta bahin sa creation. Unya sa sunod natong pagtuon bahin na sa kinaiyahan sa tao, the nature of man. Kining pagtuon nato labi na sa creation, dili ta makabuwag sa pagtuon gawa sa pagsugod dinhi sa unang pahina sa balaang kasulatan. Ngalan ni og Genesis. Kini ang unang basahon nga nasulat dinhi ni Moses bahin sa kalangkuban sa paghimo sa Dios sa langit ug sa yuta. Kini ganing pulong nga Genesis sa Hebrew ni naghisgot og in beginning. Sa ato pa sa sinugdanan. Dili man usab nato masusihan kung unsa ang sinugdanan sa tanang mga butang sa imong makita. Apil na usab ang dili makita, pinaagi dinhi sa pagtuon sa basahon sa Genesis. Sugdan nato pagbasa sa kapitulo 1 bersikulo 1. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Dili pa lamang sa atong unang teksto makita nato og giunsa pagsugod ang paghimo sa langit ug sa yuta. Gingon dinhi mga langit ug mga yuta. Giun sa paghimo ang yuta. Dinhi gingon sa Juan atong tun-antong nakalabay nato og kinsa ang naghimo sa langit ug sa yuta. Atong tunan ang Juan kapitulo 1 kay aron mo hatag ta og dugang bilis sa naghimo sa langit ug sa yuta ug unsang iyang gihimo kanato. Akong basahon Juan 1:1 sa sinugdan mao na ang pulong ug ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. Kini sa sinugdan kauban sa Dios. Ang tanang mga butang gihimo niya ug sa wala siya walay bisan unsa nga mahimo sa nahimo. Bersikulo 14, ug ang pulong nahimong unod ug nagpuyo ipon kanato nga atong nakita ang iyang himaya ingon nga sa bugtong anak gikan sa amahan puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kinsa man ang bugtong anak sa amahan?
sa Ginoong Hesukristo. Unya gihisgutan dinhi nga siya kauban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios kini sa sinugdan ug versikulo 3, ang tanang mga butang gihimo niya ug sa wala siya wala bisan unsa nga mahimo sa nahimo. So tataw kayo sa atong gibasa nga sa Ginoong Hesukristo mao ang naghimo sa kalibutan. Siya ang naghimo sa kapuno niini. Kay kung wala pa siya, walay mahimo niining yuta. Kay siya nga nagpakatao dinhi, siya ay ang naghimo sa dinhang gihimo ang kalibutan. So kung mangutana tag usa ka pangutana, kinsa ang naghimo sa kalibutan? Sa atong nabasa, si Ginoong Hesukristo ang naghimo sa kalibutan. Napamagay isulat ni Apostol Pablo sa Efeso Kapitulo 3, versikulo 9, kay ang Diyos nagahimo sa tanang butang pinaagi ni Ginoong Hesukristo. So, siya mo ang dakong kalabutan nganong nga nag-exist kini mga butanga. Sa Hebrehanon 1:1 og 2 naghisgot usab og susama-sama niana ug unsang kalabutan ni Ginoong Hesukristo sa paghimo sa langit ug sa yuta. Usa dito sa Henesis Kapitulo 1 versikulo 1 unsay giingon? Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit, ang mga langit ug mga yuta, daghang kay ning mga langit. Kayo imong hunahon bisan mismo ang pinaka langit sa tanang langit mo ang gipuy-an sa Dios, mo ang trono sa Dios. Kung kini ni ang langit sa mga langit, di po nato mayon nga ang palibot dinhi o palibot dinha sa trono sa Ginoo, langit sa mga langit nga empty, why sulod. So imong mahunahunaan lamang daan sa imong common sense nga do nagoy kaanindot sa palibot. Ining ginganlan nga mga langit. So dinhi imong hisgutan niya ang tanan palibot bisan ang tanan sa kawanangan nga naglibot sa trono sa Ginoo. Ang Dios mo ay naghimo ni ana. Unya ug ang yuta usab nakasadya dinhi ug unsa ang yuta sa dinhang nagsugod kini himo sa Ginoo. Versikulo 2, ug ang yuta awaaw ug walay sulod ug ang kangitngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman. Ug ang espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Ngit-ngit kaayo kining kalibutan hangtod ang Dios niingon siya. Versikulo 3, ug miingon ang Dios, paminawan niyo, ang Dios miingon lang siya, mahimo ang kahayag. Sama lang sa pagsulti lang, mahimo ang kahayag. O dinha miabot ang kahayag. Diha miabot ang kahayag. Busa, yana gibuwag sa Ginoo, nagkanayon dinhi, nakita sa Ginoo ang kahayag nga maayo, o dayon iyang gilain ang kahayag gikan sa kangitngit. So, nanay hayag, sa unang ngitngit ra, pero doon nanay hayag. Unya dinhi kanang ang ngit-ngit sa una dugangan sa hayag muna na ang giingon dinhi sa balang kasulatan usa ka adlaw. Unya dayon nagpadayon ang paghimo dinhi nga sa ikaduhang adlaw ang Dios nagbulag. Ingon siya dinhi gibuhat sa Dios ang hawan o gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig. Dinhi magsugod ang atmosphere. Din doon na din ang mga panganod, na din ang langit nga, ang tubig nga nahibutang dito sa atmosphere, nalahi og sa tubig nga ania dinhi sa ubos. Pagka ikatulog ka adlaw, kay dinha na may tubig, na may sky, doon na may atmosphere, gidugangan ni sa Ginoo, versikulo 3. Dinhi sa, versikulo 3, sa ikatulog ka adlaw, unsa may iyang gihimo? Unya, niingon dahil ang Ginoo nga matingog ang mga tubig nga naa sa ilalom sa mga langit nga tuso sa kadapit nga tumungha ang yuta nga mamala. Iyang gibahin ang tubig ug ang yuta. Yana na og gidugangan pag yun niya, iyang gisininaan niya, iyang gibistihan pinaagi sa gwapo kaayo nga mga balili. Dinhi ang mga hills, mga valleys, mga shores na niabot na din na ang continents ug mga islands. Unsay nahitabo, iya pag yung dugangan kini og vegetation. Yan siya magpaturok ang yuta og balili. Talamnon nga magahatag og binhi og himunga
himunga nga mga kahoy nga maghatag og bunga ingon sa ilang matang. Unsang adlaw? Adlaw nga ikatulo na. So nanay mga grass, nanay mga kahoy, doon nanay mga lagutmon. Kini niya ang ginahimo sa Ginoo sa adlaw ikatulo. Una-una na siya miingon. Abot dayon ang mga tanom. Siya miingon, niabot ang iyang ginahimo nga nahimo nga wala pa sa una. Pusa ang kalibutan nahimo na nga sama sa nagkabuhi nga paraiso. Sa ikaapat ka adlaw, masayra na usab nato dinhi nga siya nagbuhat og duruha kadagkong mga kahayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw, ang labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabi. Ato na yung maggamitan ang pulong nga adlaw, the sun, o ang moon, ang bulan. Pero matingala ka nga sa balang kasulatan wala nang gamitan ang sun o ang moon. Ngano kaha? Tungod sa panahon ni Moses, mga kaigsuunan, naa ang mga tao nga nagsimba usab og mga sa sun. Nagsimba sa mga naa sa kawanangan, sa mga sa bulan. Ilang gihimo nga simba o naggamit sila mga pulong sa sama sa adlaw ug sa bulan. Mo sa gigamit dinhi sa dinang giparecord kini sa Diyos dinha ni Moses, gipagamit siya ni ining mga pulong labing dakong kahayag o labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabi. Yan dayon sa resulta niyong pagidan gibuhat usab niya ang mga bituon. Sumala sa akong nasulti sa nakalabay nga ang paghimo sa Ginoo sa yuta, naapoy niya siya sa record sa versikulo 1, gibuhat sa Diyos ang mga langit. Yan ang pagbuhat niya sa mga langit, yung makita nga mga langit na diin nga naanay mga butanga nahimo ang Ginoo. Kung imong susihon o tugkaron niya, dili mahitabo nga ang mga bituon nga gihimo sa Ginoo niini ng adlaw. Sa dinang niingon ang versikulo 1, sinugdan, gibuhat sa Diyos ang mga langit, nananana ang mga bituon. Pero dinhi, pag-abot sa record sa versikulo 15, versikulo 16, niyon dinhi, gibuhat usab niya ang mga bituon. Girecord usab ni Moses nga, kanang mga bituon, mao, gibuhat po na sa Diyos. Not necessarily nga, mao pa'y pagsugod sa mga bituon. Pero kaniniyang kalibutan, imo masusihan nga ang kalibutan gilahi ni paghimo sa Ginoo. Human siya naghimo sa mga langit, gibuhat niya ang kalibutan. Muna yung mga tahanatag asay tiguang niini o mga dugay na nihimo. Kabang makita nimo sa kawanangan o kining kalibutan, nagdungan ba sila? Sa iyong tuki-tuki niini mga kaigsuunan, mga kaigalaan, masabta nato nga doon na giuna sa Ginoo paghimo kaysa kalibutan. Pinakaulahin niyang ginahimo mao ang kalibutan. Ang kalibutan mao ni Asia nga usa ka special gihimo sa Ginoo, kinini ang kalibutan, human siya naghimo sa mga langit o sa mga yuta. Kaya nga atong kalibutan, kasakop lang sa solar system nga gidugang sa Ginoo sa iyang gibuhat. O kini ang bala ang kasulatan, gibuhat ni para sa atong consumption, kita mga tao. O sa pagka-adlaw ikalima, gibuhat na niya mga langgam, ang mga isda, iyang gibuhat sumala sa ilang matang. So doon na yung mga creatures. Ikaunom kaadlaw, gibuhat niya ang higher forms of animal life. Katong mga baka, mga kanding, mga mananap, iyang gihimo sa ekonom kaadlaw. Og dugang paniana, napagyud siya gihimo nga mga importante kay nga matawag nato nga crowning act of His creation nga mao ang tao. So iyang gihimo ang mga mananap, pero dayon iyang gihimo usab ang tao. Usa ang planeta nga sa una walay porma, so naay mga langit, pero dunay planeta nga walay porma, dunay bugos lang, puro lang mga tubig awaaw, pero gihimo sa Ginoo, gi-improve sa Ginoo og nahimong matahom kaayo sulod ni anang unom kaadlaw. O sa inya human ni ana naghimo pagyud siya sa tao. Niya siya, let us make man in our image.
maghimo ta. Akong basahon sa 1:26 bersikulo 27. Nagkanayon bala ang kasulatan ug miingon ang Dios buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway ingon sa kasama nato. Dito sa kay ang tao mo na ang crowning act of God's creation. Kay gihimo niya sa iyang image. Mo nang gastuhan ta nag usa ka panahon pagtuon sa sunod natong pagtuon humanini mo tuon na usab tag laing nga panahon atong igugol bahin sa paghimo sa Dios sa tao. Yang gihimo lalaki ug babae, si Adan ug si Eva. Sa dinang maabot sa kapitulo 2 sa Henesis, giutingkay na din ang mga detalyo sa dinang gidugangan niya si Adan ug si Eva nga kabahin ni sa ikaunom ka adlaw. Mao ni nga sa ikaunom ka adlaw nahimo nang special kay si Adan gihatagan sa Ginoo kauban nga matahom nga si Eva nga niingon siya kang Adan og ni Eva nga sumanay kamo. Gibutang si Adan sa bisan sa wala pa si Eva, gibutang siya dito sa silangang bahin sa garden sa Eden. Gibutangan siya dito halaman. Gibutang niya si Adan. Niya nang ikaunom ka adlaw, gidugangan niya si Adan og kauban. Ug niya nang ikaunom ka adlaw ang record usab sa balaang kasulatan, nagiingon bersikulo 31. Ug nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat ug tan-awa kini maayo kaayo ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Nakabantay ba mo sa pulong dinhi? Dunay kahaponon ug dunay kabuntagon. Kaya ang pag-record sa balaang kasulatan sa usa ka adlaw dili midnight to midnight, dili tungang gabi. Sa balaang kasulatan sa record may gikan sa pagkahapon or sunset hangtod sa pagkasunod sunset. So ang gabi nga nga section o ang adlaw nga section mahimo nang makumpose ang usa ka adlaw pinagi sa pagrekon sa sunset ngadto sa sunod nga sunset. Morning dinhi niabot ang kahaponon og dihay kabuntagon na human ang tanang butang. Naingon dinhi ang tanang butang na human og kini maayo kaayo adlaw nga ikaunom. So sa unom ka adlaw, humana ang tanan paghimo sa langit ug sa yuta, ang atong atmospheric heaven o maayong usab ang tanan nga kapuno ni yuta si Adan ug si Eva din na unya niingon ang record sa Biblia, it was very good. Sa primerong pila ka adlaw mayon very good. Pero sa dinang ni adlaw niabot ang ikaunom ka adlaw nga nahuman ang tanan ingon nga maayo kaayo. Salmo 33 versikulo 9 nagaingon din ang Dios misulti og nahitabo kana o siya misugo o kini milungtad. Sulti lang siya unya nahimo ang mga butang. Dayon ang adlaw nagtikasawop na niya ang adlaw ang ikaunom. Unsay nahitabo pagkasawop na sa adlaw niabot ang laing adlaw. Versikulo 2 kapitulo 2 nagaingon ug sa adlaw ikapito atong hinumduman ha sulod sa unom ka adlaw nahuman ang tanan. So di na kinahanglan adlaw ikapito. Kay human naman wa na may buhaton ng Ginoo. Pero dinhi nag-ingon nga sa ikapito ka adlaw napagi iyang gidugang nga ikapito ka adlaw. Natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. So sa adlaw ikapito wa nay human naman ta sa sulod sa unom ka adlaw, pero sa adlaw ikapito ni hunong na siya pagtrabaho. Nagaingon din ni pahulay siya og iya gidugangan pagyuglaing adlaw pagmarka lang siyang pagpahulay para makumpleto nga pito ka adlaw. Siya ni pause ni hunong ni pahulay aron sa pag-celebrate, aron sa pag-enjoy sa iyang nahimo. Unya kay human naman niya gihimo si Adan ug si Eva aron aduna sila fellowship ni Adan ug ni Eva ug ang Dios. Ang Dios mismo ni rest niya nang adlaw niya kauban ni Adan ug ni Eva. Iyang gipanalanginan kanang adlaw, iyang gipalahu pa ni pahulay siya mismo ug iyang gibalaan. Kanindot ni ana. Muna na nga di mo matingala og dunay simbahan nga sa panahon sa adlaw ikapito
nagsaulog ni ana sa pagsimba tungod kay ang adlaw ikapito usa ka special nga adlaw nga gihisgutan din hisbalang kasulatan nga gipahulayan sa Ginoo para lamang mahinumduman ang iyang paghimo sa langit ug sa yuta. Di ta masipyat nga ang atong gialagad nga Dios mao naghimo sa langit ug sa yuta. Kay mayon siya nga ang birthday sa kalibutan natapos ang paghimo niya gisaulog sa unang kumplito nga semana dinha sa adlaw nga ikapito. Mao na birthday sa kalibutan. Paghimo sa Ginoo uban sa gahom. Nag-ingon sa Hebrewanon 11:13 nga ang paghimo sa Ginoo out of nothing sa Latin na ginganlag ex nihilo. Hebrewanon 11:3 nagaingon tungod sa pagtuo kita makasabot nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios. Sa paagi nga ang mga butang nga makita wala pagbuhata sa mga butang nga wala nagapakita. So out of nothing ex nihilo. Kanindot ni paghimo sa langit ug sa yuta. Nakabantay ba mo nga kung kamo mo itsa unya mahulog ug balik. Nga naman na tungod na sa gravity. Ang gravity muna nga kung dunay itsa mahulog siya tungod kay naay gravity dinhi sa atong yuta. Gihimuan sa Ginoo igo-igo lang gyud nga gravity. Kay kung ang gravity nga gihatag sa Ginoo luya agoy kinini ang atong kalibutan mawad-an siya niining atong atmosphere kanang kawanangan dinhi nato nga nagputos nga naihangin mawala na nato kung ang atong gravity hinay lang. Kung why gravity maglutaw-lutaw lang ta di ta mutugpa. Gimuan na niya igo-igo lang gyud nga gravidad. Ang nuclear solar reaction dinha sa adlaw mohunong kung why gravity. Kung strong rapod kayo, kusog rapod kayo ang gravidad, kanang murag magnet din ninyo ta, ug kusog kayo ang kainiton sa adlaw, musamot kainit ug maduol nga hikanato ug kana makasunog kanato. Init kayo, mao nang gihatagan ta sa Ginoo igo-igo nga gravity. Kay kung sobra o kulang makadaot kanato. Ang universe, insakto lang yun nga universe ning atong gipuy-an para sa atong kinabuhi. Gibuhat sa Dios ang universo nga igo gid alang sa atong kinahanglan. Ang Milky Way, insakto lang yun nga galaxy diin kita gibutang sa Dios. Ang solar system, mao pod ang insakto nga lugar nga gibutang niya asa dapit kita sa Milky Way kana ang galaxy diin kita nasakop sa daghan kaayong galaxy sa tibuok universo. Ang adlaw insakto lang yun ang iyang tuyok nga aron dili ta maapektahan. Ang tubig usab insakto ang kadaghanon dili pud pala wala pud pala bii o kung wala pud kulangi na abunda nga tubig. Ang bulan kining bulan nabaya ni gravitational pull pod ngadto sa kalibutan napo ni siya kaugalingon unya mao ni ang moapektar sa atong tides kanini ang mohunas o mutaob kining bulan unya do na ni kalabutan nga sa pagbalanse sa atong climate sa kalibutan unya ang kalibutan pod kung mabantayan ninyo dili na siya insakto gyud nga kahimtang kundi tilted na siya medyo hilig ang iyang kahimtang mga 23.5 degrees ang iyang pagkahilig o kana gituyo po na sa Ginoo aron dunay mga seasons mga kapanahonan dunay summer dunay winter sa lain-lain nga mga lugar gituyo po na sa Ginoo aron nga aduna tay pag-appreciate sa mga butang nga iyang nahimo o kini pagbalansi usab sa klima niining atong gipuy-an nga kalibutan. Ang source ni ana mo ang libro Understanding Creation page 58 to 59. Nagaingon din ang maong libro kasagaran walay panagbangi taliwala sa kasulatan og sinsya or science. Wala magbangi sila. Science sa eksperimento. Ang mga kalisod moabot
sa pagsulay, sa pagsabot sa mga hitabo sa kasaysayan diin naghatag ang Biblia og usa ka labaw nga kinaiyanhon nga pagpatinaw. Nga na mga supernatural nga mga paagis Ginoo pag-explain sa mga butang. Kung ang science mosulay ni ana sa pag-explain using naturalistic, sa natural nga paagis pagtinaw, ana magkabangi. Pero kung kung ang mga ginahimo sa Ginoo nga dili matugkad sa tawhanon, mo atong tugutan nga mo i-explain kanato. Sayon kayo masabtan nato mga butang ug atong matuuhan. Tingali nasabtan ninyo kining ginganlag kining tulo ka mga butang. Creation na ay nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa mga langit ug sa yuta, ang Dios naghimo. Kanang pulong evolution, ang mga tao mo tuog evolution, yun nga, why Diyos? Niabot lang na, o niya nag-multiply o na-develop sa iyang kaugalingon. Na hitabo ang Big Bang Theory. Atong nasabtan na sa una natong lecture. Balik lang mo sa mga videotapes na ini ang atong lektura. Bahin ni anan ang butanga. Wa mo tuog Diyos, evolution. Napoy gingalag theistic evolution. Mo tuog Diyos pero ilang saguran og evolution. Kini niya atong katingad-an tungod kay kung ang Diyos muhimo suma sa atong gibasa sa Salmo, pinaagi sa pulong sa Ginoo ang mga butang nahimo. Dili siya kinahanglan mga linibo ka mga og minilyon ka mga tuig una na mahimo. Pila may edad ni Adam o ni Eva? Pila may edad sa pinaka tigulang nga tao nga nagpuyo nining kalibutan na 969. Unya dayon kung ang kalibutan gihimo og 1,000 ka tuig kada adlaw, wala pa ganay masaw pang 1 ka adlaw, wa nay tao, patay na. Huna-huna alang na nga theoria. Kung 1,000 ka tuig, wa man kaabot og 1,000 ka tuig ang pangidaro ni Adan. Bisan ni Methuselah nga mo pinakataas nga edad nga wa pa siya mamatay. Kini niya mga butanga makapalingla kaayo tungod kay daghang kaayo nga imbis tuuhan lang ang literal nga gihatag nga informasyon sa Biblia, hatagan hinuog pagdugang. Walay gihimo ang Ginoo gikan sa pre-existing matter. Gawas ni Adan og ni Adan gikan sa abog o ang mama na napusab gikan sa gipagkuha niya gikan sa abog, pero ang special nga gihimo niya nga gikan sa abog mao si Adan. Dayon gikan usab kang Adan si Eva. Mura nay gikan sa pre-existing matter, pero kanang pre-existing matter hinimo pagid sa Ginoo. So kita dili makaon nga niabot lang ng butanga, walay Dios niya na dayon nagmultiply na niya sa lain-lain paagi. Busa niini nga atong pagtuon. Unsa may atong tun-an bahin ining ingon ang Dios nga nahimo ning butanga unang adlaw, ikaduhang adlaw, unya dunay kagabion o dunay kabuntagon sa dinha magtuon taniini ni ang mga pulunga nga mga 1 ka adlaw, 2, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito ka adlaw atong una-unaon mga kahigalaan o kaigsuonan nga kada adlaw naghisgot kini niya og 24 oras nga adlaw. Dili nga ang kada adlaw 1,000 ka tuig. Kay kini niya ang pulong dinhi nga 1 ka adlaw, ikaduhang adlaw sa Hebrehanon nga pulong. Kung adto kag Hebrehanon nga Biblia, ang pulong dinha is Yom. So kanang day dinha Yom. Genesis 1, kanang mga day, ang adlaw dinha o sa kadlaw, ang pulong Yom. Kung muadto ka sa Leviticus 23:32, maghisgot og adlaw, Yom pud ang gigamit. So kanang Yom sa mga Hudiyo, sa mga Hebrehanon nga pagkasulti, nagpasabot na og 24 ka mga oras usa ka adlaw. Ang paghimo niya sa langit ug sa yuta, anang primerong semana, unsa man naa, usa na ka semana sa tag 24 oras kada adlaw. Yan nag-ingon din nga kung kining Yom ana ay kauban nga numero.
Kining day na ikauban nga numero, gipasabot gyud na nga literal 24 oras. Huna-huna alang gud na kung unsa ka importante ning creation. Basic kayo ni ay kalimtin ninyo kay kining creation week, kining paglalang sa kalibutan, pagbutang og kapuno nini, importante kayo tungod kay imong masayran nga ang Dios gamhanan kaayo og siya naghimo og handumanan sa iyong paghimo niining langit o yuta. Ngayon siya sa ikaapat kasugo sa napulo kasugo, hinumduman mo ang adlaw papahulay aron sa pagbalaan niini. Unya ang gikutlo katong paghimo kay gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, o dayon iyang gisumpay nga iyang gidugang ng adlaw papahulay aron kita usab magpahulay magsaulog ni ana. Apil na sa 10 Commandments. Hinumdumi lang na nga ang 10 Commandments sa tanan nga sinulat din sa balang kasulatan, maora na ang sinulat sa Dios. Ayaw paghuna-huna nga sayon-sayon ni mausab. Dinha sa ikaapat kasugo, specify din nga ang adlaw kapito mao ang adlaw balaan. Naana sa ikaapat kasugo. So, daghang kay mga tao nga libog-libogon pa bahin ni creation. Kining creation basic ayo ni. Kung imong sayran ang balaang kasulatan gikan sinugdanan hangtod sa katapusan, unya kini ang creation literal nga mga adlaw, harmonize kayo ang pagtuon sa Biblia. Dili ka mayon nga karon ang atong tun-an na lang bahin sa daang tugon, wala nay bahin lang sa bag-ong tugon, wala nay daang tugon. Ngano man nga mo mga wa nay daang tugon, nahadlok sa creation week. Kay mawala-wala man siya sa pagkwinta sa mga adlaw. Ang usa ka adlaw pila na ka oras, 24 oras. Mao na ang usa ka adlaw nga nag-rotate siyang kaugalingong axis. Kanang kada adlaw kaning atong gitumban nagtuyok man ni 24 ka oras nagtuyok ni siya. Samtang siya nagtuyok usab sa adlaw. Unya ang usa ka buwan mao pud ang average rotation sa buwan nga nagtuyok panalitan kini ang atong kalibutan. Ang buwan nagtuyok usab dinhi sa atong kalibutan. Ang average of 1 month unya dayon kini ang kining buwan magsige pud ni siya tuyok samtang magtuyok ni ang atong kalibutan. Unya igo pud nga mahuman siya tuyok, igo pud siya nakatuyok pud sa atong kalibutan. Mao na mga approximate sa 1 month. Sa usa ka tuig, mao na ang pagtuyok sa kalibutan palibot sa adlaw. Ang atong kalibutan mutuyok man sa adlaw pud, moabot na mga usa ka tuig. By the way, ang solar system pud nagtuyok pud ni siya. Nagtuyok pud ni siya busa imo makita ang harmony sa creation sa Ginoo. Ang pangutana ko, unsay basis, astronomical basis sa 1 week? Unsay astronomical, di na sa kawanangan, sun, moon, and stars. Unsa nga mga movements nila nga makaingon ka nga mao nang na 1 week. Tuyok bang adlaw? Tuyok ba? O usaba ka ligas? Bisag asa ka mangutana. Ug asa ka muli, bisan pag mo-google ka, musangko ka sa no astronomical basis. Unsa man ang basis bahin niini? Kini lang Henesis 1 ug 2. Ang balaang kasulatan. So, gikan pa sa sinugdanan, kinini ang simana nagpadayon nga walay sayop, walay sipyat. Kay ang Ginoo mo ang naghimo niini o gusto siyang nga mahimong espesyal ni o mahimong kapuy-an sa tao o iyang gibutangan kapuno o iyang gihandom nga kini mapuno sa tao nga iyang gihimo. Iyang sa primerong kung imong susihon ang primerong unong kaadlaw 1, 2, 3 forming days na siya gi-form wa may formang kalibutan iyang gi-form tangan niya hayag butangan niya tubig up and down, gibutangan niya og yuta, continents og mga tubig, mga dagat, iyang gilahi. Pagka 4, 5, 6, iyan ni filling days, gipuno. So katotoang hawan, iyang gibutangan nga og adlaw, bulan, na anay mga bituon sa. Unya katong mga
dagat o kadtong mamala ang yuta o iyang gipuno gipunanan niya usab og mga hayop, iyang gibutangan og mga langgam o iyang gibutangan og mga isda. Pag ikaunom na kining tanan, iyang gibutangan na usab og mga mananap og mainguman si Adan og si Eva. Ayaw kalimti ni sa atong pagtuon nga dinha sa iyang paghimo sulod sa unom ka adlaw, iyang gibutang usab ang institution sa kaminyoon. Ang institution, iyang gisugdan ang institution sa kaminyoon, balaan ng kaminyoon, balaan ang kaminyoon. Ang duha nga institution mo ang adlaw nga igpapahulay, balaan ning adlaw nga igpapahulay, adlaw ikapito. Di ko saysay karon sa tanan bahin ini, pero kung mangutanaw mo o mangutana mo og unsay adlaw ikapito, adto lang mo sa dictionary. Unya inig adto nimo sa dictionary, adto ang adlaw nga Monday. Pag adto nimo sa adlaw nga Monday, sultihan ka sa dictionary, second day of the week. Sa ikaw nay magkwenta og unsang ikapito. Duha ka importanteng institutions ang gi-institute sa Ginoo o gimugna sa Ginoo didto sa primerong 7 ka adlaw. Sa adlaw ikaunom, iyang gihimo ang kaminyoon ni Adan ug ni Eva. Pusa kanang butanga, kanang kaminyoon, balaan kaayo. Ayaw mong panundog ni atong 80 anyos na ang panuigon sa laki o sa babae. 80 anyos na. Niadto pagud sila sa korte kay gusto sila mag-divorce. Unya gipangutana sila sa huwes nga unsa bay rason nga mag-divorce mo. Niingon ang lalaki, enough is enough. Igo na, di na nako magwanta. Nagwantag pila ka tuig, pagkutsinta di na maagwanta. Ngani sa kalibutan, paghimo niya, pag ikaunom ka adlaw, ang kaminyoon, iyang gihimo, iyang gi-institute, o kana nga kaminyoon, balaan. Balaan ang kaminyoon. Unya, pag adlaw ikapito, na po'y laing iyang gitudlo, gi-institute, o ang adlaw papahulay, balaan. Kining duha ka mga balaan nga mga institutions mo ang kaminyoon, o ang adlaw papahulay, wala gid ni planuha sa Ginoo o may intention siya sa pag-usab, wala. Kay nga naman, paghinumdum ni sa paghimo sa langit o sa yuta. Kung kitang mga tao mutulan ta sa creation, wala mahitabo nga musimba og hinimo sa tao. Ang atong simbahon lang, kita musimba ta sa naghimo nato. Dili ta musimba sa atong himuon. Ayaw kalimot ni ana. Simba lamang sa naghimo kanimo, di na siya makita. Ayaw pagsimba sa imo lang hinimo. Unya dayon imong hunahunahon usab nga ang atong pag hinumdum ining adlaw 7 ka adlaw sa first creation week, usa ka importante nga dili ta makasimba og mga butang nga hinimo og tao. Kay ang Dios lamang nga mo'y naghimo kanato, mo'y nagdeserve sa atong total allegiance. O kining adlaw papahulay, paghinumdum na sa paglalang dinhi ining yutaa o pagpuno niini, o nga ang Dios mismo nga creator mo ay naghimo niini. So sa dinhang magsaulog ta sa adlaw papahulay, nagsaulog ta sa tinuod yun nga naghimo sa langit ug sa yuta. Dili nato tipsingan na adlaw ikapito musimang tangari sa dili pa ang adlaw ikapito o pagkahuman na sa adlaw ikapito. Musa sa 10 Commandments giapil gyud na sa Dios kana ang adlaw igpapahulay nga mao adlaw ikapito. Ang kaminyoon ay kalimti, importante kaayo na. Kay ang tao nga naghataw og importansya sa kaminyoon, mag-treasure niya ng iyang kapikas kinabuhi siyang asawa o sa iyang bana. Doon ay usa ka kaagi nga na sibya ni sa US, sa Hawaii o sa Philippines usab. Tungod kay dinhay taga Hawaii nga surf photographer siya og surfboarder. Sakay siya nining iyang surfboard sa dinhang dunay mga dagko kay nga mga balod dinha sa kadagatan sa Hawaii. O kini niya pinangga kay niya sa tanan niyang surfboards. Kini mao iyang gipangga kay mao ni iyang gigamit sa panahon sa tournament kanang tournament dinha sa Oahu, Hawaii.
Pusadi niya gusto ma-miss pero sa kakusog sa balod nabuhian og nabuwag kini niya ang iyang surfboard. Sa dinang nagpangita na siya, wag niya kita pila ka buwan na nakalabay. Abi niya moabot lang dito sa lain nga isla sa Kauai kay kasagaran sa nawad ag surfboard dito mo sangko sa Kauai. Pero ang iya wala. Pero tapos sa sobra duha ka tuig doon ay nakanotisya niya nga tuas sa Pilipinas. So, taga-Hawaii, nakibaw nga tuas Pilipinas. Doon ning social media. Usayang gisusi. Ang nakakita, usa ka fisherman, 6 months after nawala, pero gipalit po og usa ka maestro nga og $40 ang equivalent, dayon na iya na. Nya iyang gipangga, nagtuon-tuon siya. Siyang pagtuon-tuon, nahibaw na usab ang tag-iya gyud nga tinuod nga nagtuon-tuon siya, yun siya kung mahuman lang ning pandemic. Di man siya kaadto niadtong October sa dinang nasabtan niya. Siya pagkahuman lang niini mo anha ko kay tudluan ta ka og kanang imo mga estudyante din ha kung tudluan. Unya dad-an ta pag ka og lain pag nga mga gadgets aron makumpleto ka. Doon na pa to daghan siyang gisaad para sa iyang eskwelahan, mga school supplies, iyang hatagag mga equipments. Kini niya nga istorya nakahatag kanako og interest kay kita ba yan nawala tagikan sa Diyos. Sa dinang nakasalata nawala tagikan kaniya. Pero sa dinhang siya nga nagapangita kanato, nakakaplag kanato, unya kita muduol kaniya, siya muhatag kanatog equipment. Siya mohatag kanato giya pinagi sa balang espiritu maoy maggiya kanato adlaw-adlaw aron kita magtubo dinha kaniya. Katong istorya nga sa Hawaii nga ang iyang surfboard nakit-an didto sama kita gitag-iya ta sa Dios. Sa atong pagtuon sa balang kasulatan, kinsa naghimo nimo ug nako, kinsa naghimo ni Adan ug ni Eva diin kita nagagikan si Ginoong Hesukristo. Sa dinang kita na baligya tungod sa sala. Unya kita kinahanglan lukaton ang salapi dili paigo bisan og unsay buhaton unsa nga mga kabtangan dili paigo nga ibayad. Kinahanglan magpakamatay, ang bayad sa sala mo ang kamatayon. Ang paglukat ni Ginoong Hesukristo gikan sa atong pagkawala mo ang kamatayon niya mismo sa Kalbaryo sa cross. Siya mismo timbang-timbangan na siya naghimo kanato, siya naghimo sa mga katawhan kang Adan ug ni Eva. Siya pagyud ang naglukat, siya pagyud ang nagpakamatay kadako nga gugma ni ana. Unya sa unsang bahin kita nga makahatag og pagtubag ni anang iyang dakong gugma, pinagis pagdawat kaniya. Walay pulos, dili makaluwas nato ang iyang kamatayon hangtod nga atong dawaton siya nga atong personal nga manluwas. Nagaingon din ha sa Roma Kapitulo 6, ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon. Ang gasa sa Dios, ang iyang grasya, ang iyang gasa maato pinagi sa pagdawat ni ana. Naglibog ko sa daghang panahon ngano bang yun nga dawaton pa man nato nga si Ginoong Hesus nagpakamatay naman nato. Si Hesus dili mahimong ato gawas kung atong dawaton ang iyang gasa. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga sa pagkaagi iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga aron bisan kinsa motuo kaniya kinahanglan ta motuo. Unya kung kini gasa man ang gasa aron mahimong epektibo nga imo kinahanglan pagadawaton. Nabayan ni sa Civil Code sa Pilipinas kung sa mga donation, kinahanglan nga ang donation imong dawaton o kung ang donation nimo naanay donation pero wa nimo dawatan dili pa ni epektibo nga kanimo. So ang gasa aron mahimong epektibo nga kanimo kinahanglan imong isultihan ang maghatag nga kanimo nga imong dawaton. Og ang Civil Code sa Philippines makatabang nato pagsabot nga kana mahimong epektibo sa dinhang ang naghatag adunay knowledge nga imong gidawat. Sa dinhang mo iyong sa imong kaugalingon bisan dinha sulod lang sa imong kaugalingon Ginoo gidawat ko si Ginoong Hesukristo nga akong personal nga manluluwas, nag-signify ka naa sa knowledge nga ikaw ni dawat kaniya ingon nga imong personal nga manluluwas.
O yang iyang kamatayon adunay bili kanimo. Usa akong giawhag ikaw higala o igsuon nga imong dawaton sa Ginoong Hesukristo ingon nga nagbuhat, naglukat kanimo, nagpakamatay, unya mo hatag pag nimo ayuda aron ikaw maluwas nga ang imo ug ang akong kaugmaon masiguro dinha sa iyang mga kamot. Palihog dawata sa Ginoong Hesus ug sultihi dinha sa imong kaugalingon ug asa ikaw namutang Ginoo Hesus, dawaton ko ikaw nga akong personal nga manluluwas. Magampo ta. O Diyos nga gamhanan sa nga tanan, ining taknaa, nagapangaliw po ako kanimo. Ingon niya ikaw anaas katasan sa malangit, o kami ining yuta, imong gigugma. Usa kami, bisan sa among pagkamakasasala, gyatagan og paglaom nimo, gidawat namo karon. Dawato namo karon si Ginoong Hesukristo nga among personal nga manluluwas. Himuha nga ang imong balang espiritu magapuyo sa among kasing-kasing ngaron kami kanunay maduol kanimo. Ngaron inig abot sa katapusan sa kapanahonan, inig balik ni Ginoong Hesus, kami makasugat o makapuyo kauban nimo dinha sa balay nga imong giandam alang sa mga batarong. Kaya tanan among giampo nga among madawat kay gipangayo ni namo pinaagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga among manluluwas. Amen.